Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga higala og mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may magapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. Ug kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanginaot nga nakapagpalon na nakapastagstag sa inyong mga lingkuranan. Uban usab sa tagstag sa mga radio seats aron sa ingon ni ana. Mao inyo magamit sa pagpamati ni higyo na karon sa mga kamaturan nga mo'y pagpadangat diya kaninyo ug ako magapanginaot nga panalangin ni Master kanunay yung tani nga paabot sa tagstag sa inyo kamagalingon. Hatagan usab kamo niya sa kapis kay kabaskog sa inyong mga panglawas labos tanan sa pagkabadasigon sa tagstag sa mga panghuna-huna aron sa ingon na hapsay ang inyong pagtimbang-timbang ninyo mga kamaturan nga amoy kapagpadangat diya kaninyo mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong patalihong ga dinhi Sibihan sa Power Radio kabusis ato ni magsugod kita sa alas 7 sa gabi mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. Og dito usab sa Balingasag sa Waikurat Radio FM mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion. Og dito usab sa Radio Ultra mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa Kabuntagon o sa DXQs Teleradio bati usab ug masaksihan makita kana sa alas 12 ang among programa og hangtod sa alas 2 sa kahaponon. Og dito usab dapit sa Iligan City sa Radyo Bandera mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod kana sa alas 3 sumulungtad hangtod sa alas 4 sa kahaponon. Og dito usab sa DXMM FM sa Calamba ang programa usab mabati magsugod kana sa alas 6 buntag mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon matag Domingo kana. Og dito sa Dipolog sa DXDR magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa launas kapunon matag Domingo o gingon mo usab dito dapit sa Pagadian City sa DXPR magsugod kana sa alauna mulungtad hangtod sa alauna imedya tunga sa oras kana. Og dito sab dapit sa Manolo Portits Bukidnon mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa istasyonan sa DXRE mabati ang programa Radyo Natin magsugod kana sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa kahaponon ug dito sa Power Radio 97.7 FM dito sa Valencia mabati ang programa usab magsugod kana sa alas 3 mulungtad hangtod sa alas 4 sa kahaponon. Ug dito sa dapit sa DX CY City FM sa Bayugan City magsugod usab ang programa duha ka hugna na naibuntag na puy hapon magsugod sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kabuntagon sa matag Domingo kana. Og dito usab sa pagkahapon usab alas 5 mulungtad kana hangtod sa alas 6 sa kahaponon. O dito usab sa Visayas area sa istasyonan sa DYLA mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12:15
O dito usab sa Toledo City, mabati usab ang programa sa istasyonan sa DYHR, magsugod ka na sa alas 7 sa buntag, alas 6 bulungtad ka na hangtod sa alas 7 sa kabuntagon. O kanang mga istasyonan nga among gipahibalo kaninyo mga kahigalaan og mga nga nagsunod sa among programa, kung mag-adto ka mo sa dapit o gusto mo mamati sa among programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, kana mo'y inyong masaksihan o inyong mapamatian sa mga nagkalain radio station nga amo nang gipahibalo ka ninyo. O nining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Og kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Warlito Sabit magapagiguban karon ngining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagbadayon mga kaigsunan, ani pa ang kauban nga ministro? Kamusta kaninyo mga kahigalaan o mga kaigsunan? Kinisab si Brother Rumi Ramakamus. Katambayayong karon sa paghatod kaninyo sa kamaturan haron makapadangat kanato ngadto sa para pang kaluwasan. O dini higayon na mga kaigsunan magpaila pa karon ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga iglaan ug mga igsunan? Kini nga lagad sa kanginan Ebanghilista Brother Gisrael Macarayo nga moy usa nga magiguban yung takna sa paghatod diya kaninyo sa kamatuoran ug nining tunguray balik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Ang atong pagaisgutan mga kahigalaan ug mga kaigsuonan, ang kabahin mahitungod sa atong pagpadayon sa pagtubag sa mga pipila ka mga isyu ni Mitchell Bendilio tungod kay ang iyang mga isyu usahay ang iyang style mahulog og private, mahulog kana og kining gitawag og hit and run presentation. Usahay abante, usahay atras, kay ang iya ana usahay maminaw, usahay dili. Maminaw siya kung pananglitan karon og siya makapabor pero panalitan og mapiit gani siya, wingog wala naminaw. Ha? Ana ra na ang ato man na karong iplastar nga doon na gisagang wala ta maminaw sa programa. Kini ato sang iplastar sa balaang kasulatan ng stand alang sa mga nagsunod sa atong programa karon nga naminaw o bag-o pa nakasunod sa programa nato dinhi sa Villanueva. Ang baruganan og prinsipyo gyud sa pagtulon ang PBCM kini ra. Pagka dili hilabtan ang among doktrina o hilabtan ang among pagtulunan, hawalay may tabong tubag kay ngano man nga amo man mahitabo man nga dunay tubag nga wala man namo wala may bati wala may nabati namo nga mga isyu. Pero kung dunay mga isyu nga among mabatian, diha magsumikad ang mga pagtubag namo og among mga pagdipinsa. Ngano? Unang-una kinira. Katungod ni Mitchell Bendilio nga siya mo buhig isyo diri kanamo. Ano dili man siya magtotoo. Yan ang katungod. Katungod po namo ang pagtubag. Katungod niya ang pagbalik-balik niya sa iyang mga atake dinis mga ministro sa BCM o sa pagtulong ngadto sa among magtutudlo. Katungod na niya. Ngano? Nalatid sa Philippine Constitution. Sa Bill of Rights Article 3 Section 4 Section 5 gitagaan lagi tag freedom of speech, gitagaan tag freedom of religion. Ingon ana ra nga sistema. Og sa amo sad nga baruganan, dili gyud mi gapanghilabot. Ingon na ra nga sistema. At timano namo, focus ang among doktrina, ang amo lamang, grede namo kanunay, ang among kaugalingon sa pagtubag. Unang-una, mga pangutana, ug kung walay pangutana, ug dunay mga isyo, ay mubuhay pa mig isyo. Kung panalitan giatake mi, among tubagon ang pag-atake. Usa po namo buhian ang amo pod nga atake. Ina na ra nga sistema, dipinsa ba? Sa panahon sa mga apostoles, ilagyapon ng prinsipyo. Paliog sa pagbasa, Brad, Warlito, pabor naman yung Biblia, Ecclesiastes 1, versikulo 9. Naiandam po, Brad Gisrael, ang unang Pedro, kapitulo 3, versikulo 15. Tanaw na to, Ecclesiastes 1, versikulo 15, paliog pagbasa, Brad Warlito. Kay para nga atong mapabati sa mga nagsunod karon sa atong programa, kay ang ilaha, kung karon pa sila nakasunod sa atong programa, matingala sila nga no. Nagsigira man nagpanghilabot ang mga ministro of Bisip, dili ba kita mao ang nang hilabot. Sige, Brad Warlito, Ecclesiastes 1:9, paliog pagbasa. Gingon din Brad Macarayo sa mga pagpahayag, gingon. Ang mao kaniadto mamaugma ug ang nahimo kaniadto pagkahimo naman ugma. Ug walay butang bag-o ilalom sa adlaw sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Busa ang naitabo day sa una do na day manumbalik pag-abot day sa panahon.
Nga giingon, ang namao kaniadto, mamauugma, ug ang nahimo kaniadto pagahimon man, ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Doon na day nahitabo na nga pahitabuon pag-usab. Sa pagpangalagad, sa dapit, stand sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Ready sila kanunay. Giandam nila ang ilang kaugalingon unang-una, kung doon na may mangutana nila, tubagon. Kung doon ay mubuhig isyo, tubagon. O doon ay makigdiskas, diskason. Oh. O doon ay lantugi, lantugion. Lantugion Muna yun. prinsipyos mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Mo gyud. Ato sang basahon, Brad Jisrael, naabag yun sa Biblia nga, bisan sa pagtubag, ready sila kanunay. Palihog po pag-andam, Brad Rome, sa Colosas, Kapitulo 4, versikulo 6. Palihog po pag-andam, Brad Rome. Niya, itong basahon, diri sa nakasulat sa unang Pedro, siyang Kapitulo 3, versikulo 15, gingon, hinunuwa sa sulod sa inyong mga kasing-kasing katahain ninyo si Kristo ingon nga Ginoo. Kinahanglan andam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa nga mangutana sa hinungdan sa paglaom nga anaa kaninyo. Hinuon, buhatan ninyo kini uban sa kaaghop ug kataha. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, dunay giandam nila nga mga pagtubag. Pero buhaton kuno uban sa kaaghop ug kataha. Sa ato pab, mataha ka sa imong gibuhian nga mga pulong, makatarunganon ba ang mga pulong nga imong nigawa sa imong baba? Sa diha nga mutubag ka. Ang problema karon kung kining kaatbang namo, iya ba nga nagbaton sa kataha o nagagan-agan sa pagsulti siyang baba, kanang iyang gisulti, sibo bas Biblia o bulag bas Biblia. Kanara ang ato karong iplastar. Ato sang iplastar ni. Kaya mga ministro sa bisim dili mga hilabtunon. Unang-una, nakadungog ba mo nga doon na may gipang atake sa programa namo sa Villanueva? Dinhi? Wala. Kung doon na may nabati ninyo nga mga tubag nga among gibuhian, usa ka tawo among gisgutan. Kinsa siya? Si Pastor Pindilio. Ang iyang pagkahilabtunon, naa sa dito sa Dipolog City, iya pag yung hook up ang iyang programa dito sa DXDR, karon ibalhin na sa laing planeta, nga istasyonan, dito na po nagtagaw-taw, ang iyang batasan, nga gibuhian dito sa DXDR. Gidala niya dito sa istasyonan, nga iyang gibalinan, hook up gyapos balingasag, nangatake sa mga ministros pagtulon ang PBCM, o sa magtutudlo, o sa pagtulon ang PBCM, o sa mga ministros pagtulon ang PBCM. Tanawara. O niya, hain man ang balingasag. Hain mang Villanueva. Naa, gitaliwadan ang lungsod sa saan din himutang ang main office sa pagtulon ang PBCM. Na, inanaraon niya, kami sa among side. Muna giingon, ang namao kaniadto mamao ugma, ug ang nahimo kaniadto pagahimon man ugma, way butang nga bag-o, ilalom sa adlaw. Sa panahon sa mga apostoles, ready sila kanunay sa pagtubag. Ang ila ganing pong pagtubag, kung nunay pagahimoon, kung sa utan pa, maayong pagkatimpla. Unsay prueba, Brad Rome, nga giingon, nga bisan pas panultihon, ang gigamit terminong Pablo, tinimplahan og asin. Unsay prueba? O, dini sa nasitar nga sa Colosas sa iyang Kapitulo 1, versikulo 9. Kapitulo 4, versikulo 6. Kapitulo 4. Kapitulo 4, versikulo 6 sa Colosas. Palihog pagbasa. O ingon ni Brad Makarayo ang nasitar nga sitas, nagaingon. Himo ang sa kanunay madanihon ang inyong sinultihan, tinimplahan og asin, nga tungod ni ana inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Busa, giingon kinahanglan ang inyong sinultihan, tinimplahan og asin sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan sa pagpahayag sa Biblia. Unya, giingon nga ang atong mga sinultihan day kuno matod pa ni apostol nga si Pablo, nagsulti siya ngadto sa iyang mga kaubanan. Matod pa na niya nga giingon nga hinunoa sa kanunay magmadanihon ang inyong sinultihan sa ato pab. Madanihon day sinultihan tinimplahan og asin. Nga tungod ni ana inyong mahibaluan kung unsaon ninyo sa pagtubag kang bisan kinsa. Kanara, kung doon na di ay sila tubagon, kinahanglan nga madanihon ang pagtubag. Madanihon ang ilahang pagbuhi og isyo. Ingon ana nga sistema. Buti pasabot, walay mo pisik nga mga sinultihan nila nga bulag na sa Biblia. Ingon ana ara nga sistema. Karon iplastar ta. Ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, Brad Jisrael, doon na bagyo gihimo nga mga pakigbugno, kanang bugnoa, dili ginamit ang kamot, dili ginamit ang tiil, kung dili kanang bugnoa, mugawas nga bugno sa rason o bugno sa katarungan. Niya,
Atong mabasa diri sa unang Timoteo siyang kapitulo 6 bersikulo 11 lapos na ngadto sa 12 gingon. Sa dili pa nimo basahon Brad Gisrael, paliw pod pag-andam pod Brad Warlito sa Proverbio 25 bersikulo 9, 25 Proverbio bersikulo 9. Sige. Niya. Apan ikaw utaw sa Dios, pahilayo niining tanan, paningkamuti ang pagkamatarong, pagka Dios nun, pagtuo, paghigugma, pagkamaintantuson, pagkaaghop. Pakigbugno diha sa maayong bugno labot sa pagtuo. Padayuni ang pagkupot sa dayong kinabuhi nga ngadto niini. Gitawag ikaw og nga imong gihimuan sa maayong pagsugid sa atubangan sa daghang mga saksi. Busa, naagyo di ay nga giingon ikaw tao sa Dios pakigbugno sa maayong sa imong katungod uban sa imong pagtuo. Sa unsang bugno labot sa pagtuo. Unsa nang giingog bugno? Muni giingon nga lantugi daan pa sa una pang kapanahunan. Sa panahon nga gisulat ni Salomon ang proverbio, gipahayag na niya nga duna gi lantugi nga mahitabo. Uban sa isig ka tao nga makiglantugi sab. Nabas bala ang kasulatan Brad Warlito? Oo, naabarad bakarayo sa maong pagpahayag sa Proverbio sa iyang kapitulo 25, bersikulo 9 giingon, dunagoy pagigbugno sumala sa nakasulat sa Biblia, mga kaigsunan. Giingon, pagiglantugi sa imong katungod uban sa imong isikataw lamang, o ayaw pag ibutyag ang tinago sa ubang tao. Sa gipahayag, Brad Macarayo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, giingon sa pagpahayag nga dunay giingon nga pakiglantugi uban giingon sa pagpahayag sa proverbio gibasa ni Brad Warlito kaganiha Proverbio 25 bersikulo 9 pakiglantugi sa imong katungod uban sa imong isig katawo lamang. Sa ato pa duna di ay lantugi nga mahitabo karon sa panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Palihog ko pagbasa Brad Rome sa nakasulat sa Buhat 17 bersikulo 1 hangtod bersikulo 4. Si apostol nga si Pablo may nagpahayag pakigbugno sa imong katungod uban sa imong isig kataon labot sa pagtuo. Sa ato paduna di ay pakigbugno sa daang tugon pakiglantugi si apostol Pablo. Doon na bagyo gibuhat niya nga lantugi Brad Rome. Kato ganing paglantugi gani ni apostol nga si Pablo. Intensyon gyud ni Pablo nga mahitabong lantugi naa ba Brad Rome? O, niya gyud ka na, Brad Macarayo. Ato lang pagkabasahon kining nasitar na nimong ngasitas sa buhat sa iyang kapitulo 17, bersikulo 1, atong ilaw sa 4, nag-ingon din eh. O, hingagian na nila ang Ampipulis o ang Apolonia. Sila nahiabot sa Tesalonica, diin dito ang usa ka sinaguga sa mga Hudiyo. O sumala sa iyang nabatasan, si Pablo misulod nini. O sulod sa tulo ka simana, siya nakiglantugi. Kanila pinaagi sa kasulatan nga nagsaysay nini. O nagpamatuod, pinaagi nini nga kinahanglan gayod si Kristo magantos og mabanhaw gikan sa mga patay og siya miingon kining Hesus nga akong ginamantala kaninyo mao ang Kristo og ang uban kanila mituo og niipon kang Pablo og sila miingon man ang kapid-an sa mga masimbahong Krisyanhon o ang daghan sa mga inilang kababayanan. Mao ka na Brad Macarayo nakasulat. Busa si Pablo misulod sinaguga. Sulod sa tulo ka semana siya nakiglantugi kanila pinasikad sa kasulatan. Doon na dahil lantugi nga gibuhat sa balaang kasulatan Brad Gisrael. Si Pablo misulod sinaguga nakiglantugi. Si Apostol Pablo ba bisan pa akto des dalanon. Doon na ba siya gika bagat nga akto nahitabo ang lantugi og discuss na aba Brad Gisrael? Naa. Niya itong basahon diri sa nakasulat sa
Buhat sa yang kapitulo 17 bersikulo 16 lapos na ngadto sa 18 gingon. Oh, palihog po pag andam po Brad Warlito sa nakasulat sa Roma kapitulo 16 bersikulo 14. 14 bersikulo 16. Niya sumala sa pagpahayag. Ug samtang si Pablo nagpaabot kanila didto sa Atenas, ang iyang espiritu sa sulod niya nahagit sa pagkasuko sa iyang pagkakita nga ang syudad na puno sa mga larawan. Tungod niini sa sulod sa sinagoga iyang gipagkiglantugi ang mga Hudiyo ug ang mga taong masimbahon didto sa tabuan sa adlaw-adlaw iyang gipakiglantugi ang uban kanila nga iyang gikahibalag ug iyang gikaasdang usab ang pipila sa mga pilosopo nga mga epikuryo ug mga stoiko. Ug may nangutana nga nagingon, unsa man kahay buot isulti niining taong tigpamunit ug kahibalo. Ang uban na nag-ingon, kini siya daw usa katig mantalag mga Dios nga dumuluong kay iya man ugod nga mantala si Jesus ang pagkabanhaw. Oh, sa ato pa. Giingon sa pagpahayag nga si Pablo niadto pag-abot niya sa Atenas ang espiritu niya nahagit sa kasuko. Sa iyang kasuko giingon dayon dito nga iyang gisasulod sinaguga iyang gipakiglantugi ang mga tawo nga mga Hudiyo ug mga taong giingon nga masimbahon sa ilaha lugar nga pagtulunan ug didto sa tabuan. Sa adlaw-adlaw iyang gipakiglantugi na tabuan no ug didto sa tabuan sa adlaw-adlaw iyang gipakiglantugi. Sa ato pa kada adlaw gipakiglantugi niya ang iyang ikahibalag sa ato pa gikatagbo ba ug gikaasdang niya ang pipila ka mga pilosopo pod nga mga epikuryo ug mga estoiko. Sa ato pa si Pablo doon na di ay gibuhat di ay nga aktwal. Inadlaw-adlaw debate inadlaw-adlaw lang tugi sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero on sa stand ni Pablo kung siya mubuhi sa pagpahayag o pakiglantugi, pareha sila ni apostol nga si Pedro. Kinahanglan madanihon ang inyong sinultihan, buhaton ninyo uban kini sa kataha ug kalumo. Buhaton ninyo aandam kamo karon sa pagtubag unang Pedro 3:15. Si Pablo pod nanambag sa diya sa nakasulat ng inyong sinultihan, madanihon tinimplahag asin. Diya sa nakasulat sa Colosas 4 versikulo 6. Sa ato pa, plastado ang ilang pagbuhat sa pagtubag sa unang kapanahonan. Buti pa sabot, doon nagi mga gibuhian si apostol nga si Pablo nga talambagan. Kana ra nga sistema. Karon din hina, mukuha ta. Sa panahon sa mga apostolis atong Ginoong Kristo, doon na ba'y pagdeklarar nga sila mismo niingon nga nakapabor sila? Naas nakasulat sa balaang kasulatan. Basahon nako dinhi sa kasaysayan. Kini si Apolos, diin si Apolos, nakiglantugi siya. Daghan ang iyang gipangdaog, pinasikad sa kasulatan. Gingon sa Buhat kapitulo 18, 24 hangtod sa bersikulo 28. Ugon niya gimiabot sa Efeso ang usa ka Hudiyo ginganlan si Apolos nga didto mataos Alejandria. Siya may usa ka tawo nga maayog manulti og batid nga sa kasulatan. Siya gikatun-an may tungod sa dalan sa Ginoo miingon ug maingon man ang giingon madasigon man siya sa espiritu. Siya nagsulti og nanudlo sibo gayod sa kaagi ni Hesus. Bisan tuod nga ang bautismo nga iyang nasinati maora ang kang Juan. Og dito sa sinagoga siya misugod sa pagsulti nga nagsugilon, masaligon kayo. Apan sa pagkadungog kaniya ni Priscilla og ni Aquila, siya ilang gidala sa ila. Og kaniya ang tinuohan sa Dios. Ilang gisaysay sa labi pang sibo gayon. Og kay buot man siyang mutabok. Ngadto sa Akaya, ang mga kaigsuonan midasig kaniya og misulat sa mga tinun-an didto aron siya ilang hinangpon sa pagdawat. Og sa paghiabot na niya didto dako ang iyang gikatabang sa mga nanagpanuo, pinaagis grasya kaysa pagiglantugi at tubangan sa kadaghanan ang mga Hudiyo iya mang gidaog. Sa pakiglantugi at tubangan sa kadaghanan ang mga Hudiyo iyang gidaog. Sa dakong kadasig nga nagpaghimatod pinaagis kasulatan. Unsa po gigamit niya pulo sa iyang pagiglantugi? Kasulatan. Nga ang Kristo, mao si Jesus. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, naagyo di ay. Dili malikayan. Muna'y giingon nato, dili malikayan. Nga dunay pagtubag. Muna'y among giingon ganiya sa pag-intro palang daan.
Dili malikayan, katungod sa nang hilabot, katungod sa nang atake, katungod po sa nagtubag. Sa panahon sa mga apostolis atong Ginoong Kristo, doon na sila gihimo nga mga pakigbugno, labot sa ilang pagtuo, ang ilang gigamit, rason, katarungan sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Ngani, sa ilang pakigbugno ni atong unang kapanahunan, sa ilang mga pagpamatuod, ang ilang gikuptan doon na sila hinagiban. Ang hinagiban nga ilang gikuptan sa walang kamot o sa ilang tuo nga kamot. Unsay prueba, Brad Jisrael? Palihog pagbasa, Brad Jisrael, sa nakasulat sa ikaduhang Korinto, kapitulo 6, versikulo 7. Palihog pagbasa. Niya sumala sa gisitar mga sitas, Brad Makarayo, sa sinultihan mahitungod ang matinud-anon, ug sa gahom sa Dios pinaagi sa mga hinagiban sa pagkamatarong alang sa kamot nga tuo ug sa wala. Busa, doon na di ay sila hinagiban nga ilang gikuptan sa kamot nga tuog sa kamot nga wala. Literal ba? Nga hinagiban nga ilang gikuptan? Dili. Palihog pagbasa, Brad Warlito, ikaduhang Korinto. Palihog pagbasa sa ikaduhang Korinto, kapitulo 10, versikulo 3, hangtod sa versikulo 5, kay atong iplastar. Kapitulo 10 sa ikaduhang Korinto, versikulo 3 hangtod sa versikulo 5 sa kapitulo 10. Isugod sa versikulo 3, ilapo sa 5. Sige. Gingon din sa pagpahayag, Brad Makarayo, sa mong sitar, gingon din kay bisan tuod kami nagagawi din sa lawas, matud pa, kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Kay ang mga hinagiban sa maong pakigubat, dili man mga hinagiban sa unod. Busa postag kadiyot. Oo. Timan Brad Warlito ha, Oo. ag iya daay pakigubat ay dili hinagiban sa unod. Oo. Kung dili unsa man daay nga hinagiban, unsa man daay na Brad Warlito, sige padayon. Gingon sa pagpahayag sa Dios, makagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. Ginalumpag namo ang mga pangatarungan o ang tanang mapahitasoong babag nga nag-ali batok sa kahibalo sa Dios. Sumala sa pagpahayag at gingon. Bisag niya lang ginabihag namo ang tanang Sige. gitawag nga panghuna-huna aron kini maga masing kamuton kang Kristo. Sumala sa pagpahayag, Brad Makarayo. Busa, matupag ginabihag namo ang mga hunahuna aron kini magmasinugtanon kang Kristo. Busa, ang ila daay gikuptan daay nga hinagiban sa ilang wala nga kamot o sa tuong kamot, katarungan. Ginalumpag nila ang mga katarungan sa mga taong way hinungdan. Sa mga tao nga nagaali o nagababag sa kahibalo sa Dios. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa, naag yun di ay sila'y paglumpag sa mga katarungan. Nilumpagay di ay sa rason. Oo. Kanara nga sistema. Dili malikayan nga sa panahon sa mga apostoles, doon ay ilang pakiglantogi, depensa, doon ay nilumpagay sa rason, nilugti ay rason. Kanara nga sistema. Hangtod nga sa kasaysayan sama ni Apolos nang daog sa debate sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan, pero kita wala man ta moingon nga ni daog ta ang mga listeners raman moy nahunihusgar ana. Ana ra nga sistema, ana ra. Ha? Karon ato ra naman tay karon ipabati karon dire. Sila ra pud moy gipadad-an ana. Karon atong susihon sa nakasulat sa Biblia. Giingon ako kaganiha iandam Brad Warlito ang nakasulat sa Roma 14:16. Sa panahon sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo, tinimplahan og asin kung sila manubag. Kinahanglan madanihon ang sinultihan sa gibasa po ni Brad Rome ganis Colosas 4:6 o sa gibasa ni Brad Jisrael sa 1 Pedro 3:15. Kinahanglan buhaton ninyo kini uban sa kalumuog kataha sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Anda mo pagtubag kang bisan kinsa pangutana man, atake man, isyu man, pero ang prinsipyo sa mga apostoles ni Kristo sa panahon sa atong Ginoong Kristo kinira dili patugutan kun panamas-tamasan pagsulti ang ilang ginapakamatod. Diha mahitabo nga dunay discuss nga nahitabo. Unsay prueba, Brad Warlito? Gingon din sa pagpahayag, Brad Makarayo, sa Roma sa iyang kapitulo 14, versikulo 16, gingon sa pagpahayag, busa, ayaw ninyo tuguti nga panamas-tamasan pagsulti ang ikapamaayon ninyo. Sumala sa pagpahayag, Brad Makarayo. Tuana, unsay nakasulat sa Biblia?
ayaw tugote nga panamastamasan pagsulti ang butang nga inyong ginapakamaayo. Mao na ang prinsipyong gibuhian sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Karon, dinhi na ta. Palihog pagbasa, Brad Israel, ato namang gisugdan kaganiha sa Proverbio, nagkabasa taganiha 25 versikulo 9. Sa prinsipyo nga gibuhian, palihog sa pagbasa, Brad Rome, sa Proverbio 1:1, kung kinsay nagsulat sa Proverbio. Tanaw na to. Basa po dahil, Brad Israel, iandam ang nakasulat sa Proverbio Kapitulo 3 versikulo 30. Kinsay nagsulat sa Proverbio, Brad Rome? Tanaw na to kang kinsa nang sulat. 1:1 sa Proverbio, palihog pagbasa. O ingon ni Brad makarayo ang nasitar na nimo nga sitas, nagaingon din ang mga proverbio ni Salomon, anak nga lalaki ni David, hari sa Israel. Mao kana Brad makarayo. Kinsa day nagsulat di ay sa Proverbio di ay, Brad Rome? Mao si Salomon. Si Salomon ang nagsulat di ay Oh. sa nakasulat sa Proverbio. Karon, usa sa mga sulat ni Salomon, unsa, Brad Israel, ang isig katawo na to wala manghilabot. Sa prinsipyo ni Salomon, pahilabtan ba dili? Matod pa sa pagpahayag, pagpakig-away sa sa tao nga walay pasikaranan. Basa palihog. Niya, sa Proverbio 3:30 gingon, ayaw pakig-away sa usa ka tawo nga walay pasikaranan, kung siya wala maghilabot kanimo. Busa, kung ang tao wala manghilabot, mahilabtan ba, Brad Jisrael? Wala. Adili. Oh, busa, kung kana mahilabtan ang tao, dunay kapasikaran. Dunay gipasikaran. Inanara. Dili, mato pa ni Salomon, ayaw pang hilabot sa imong isig katao sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Dili man pahilabtan. Pero kung panalitag hilabtan na gani ka, diha na mahitabo. Diha na mahitabo ang kinuhitay sa mga rason, Brad Warlito, Brad Jisrael, Brad Rome. Dinhira. Karon, dinhina ta, moingon ta, ngano moabot among Salomon, ngano moabot man mo ni, moabot mo ana ni sa mga apostoles. Ang inyo atimana, o kinira. Nag-ingon bitaw tas Ecclesiastes na 1:9 ang namaog kaniadto mamao ugma ug ang nahimo kaniadto pagahimo man ugma ug walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Ingon ana nga sistema. Karon atong sesyon sa panahon sa mga apostoles wala ba day sila gikuhang panig-ignan? Naoy. Santiago, palihog na to pagbasa. Brad Israel, Santiago. Tan-awon ta Santiago nga dunay mga kapitulo 5 bersikulo 10 hangtod bersikulo 11. Tan-awon ta og unsay prinsipyo nga gibuhian sa mga apostoles, asa pud sila nagkuhag panig-ingnan. 13:18 pod, Brad Rome, sa Hope, palihog pagbasa. Ingon sa pagpahayag sumala sa gisitar mo nga sitas. Mga igsoon, ingon sa panag-ingnan sa pag-anto sa pagpailob, palandunga ang mga profeta nga nagasulti tungod nga sa ngalan sa Ginoo. Tanawa, gihimo ta ang pagpahilipay kanila nga nagpakaantos, nakadungog kamo mahitungod sa pagkamainantuson ni Job. Og nakita ninyo ang katuyuan kaniadto sa Ginoo. Unsa gayod nga makapapuanguron ang kaayuhan ang makaluluyon sa Ginoo. Busa, sa nakasulat sa balaang kasulatan, palandunga ang pagkamainantuson ni Propeta Job. Karon, asa sila nagkuhag panig-ingnan? Ingon nga panig-ingnan sa pagkamainantuson? Usa si Apostol Santiago nagsulti, didto gikuha po nila nagkuhag panig-ingnan didto ni propeta nga si Job. Sa prinsipyo ni propeta Job, Brad Rumi, kung magisguta, ug dunay manghilabot, si Job gianda ba po niya ang iyang mga katarungan, Brad Rumi, o wala? O giandam gid kana Brad makarayo ang iyang katarungan. Palihog pod pag andam pod, Brad Warlito, sa Job lang gihapon, Kapitulo 23, versikulo 4 hangtod 5, Kapitulo 23, versikulo 4 ug 5. Yung ni pamayag sa nasitar na nga sitas Brad makarayo, nagingon. Aniya karon gipahimutan ko na pag-ayo ang akong katarungan, ako nasayod nga ako matarong. Mao kana Brad makarayo ang nakasulat. Busa, gipahimutang na di ay niya ang iyang mga katarungan di ay. Karon, unsang gipahimutang niya, Brad Warlito, nga mga katarungan, palihog pagbasa sa Kapitulo 23 sa Job,
Unya bersikulo 4 ug 5. Sige. Giingon din Brad Macarayo sa mga pagpahayag sa mga sitar sa Biblia, giingon din mga kaigsunan. Giingon, ipahimutan ko sa iyang atubangan ang akong katarungan ug punon ko ang akong baba sa mga iglalantugi. Hibaluan ko ang mga pulong nga iyang igatubag kanako o hisabtan ko ang bisan unsa nga iyang igasulti kanako. Sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Busa, iglalantugi di ay nga mga pulong ang gipahimutang di ay ni o giandam na ni propeta nga si Job. Unya mo ingon ta pananglitan ngano mga PBCM, mubasa mo mga kasaysayan man sa mga apostoles nagsugod tag Ecclesiastes 1:9. Ang namao kani adto mamaog, mao nahimo kani adto paghimon man og magulay butang nga bago ilalom sa adlaw. Kung nangandam si propeta Job sa mga iglalantugi nga pulong, mga katarungan, mao gyapon ang mga apostoles. 3:15 sa unang Pedro kaganya gibasa karon dinhi na ta. Ang among giingon niini pong panahon na sa among stand sa pagpamatod sa dapit sa Espiritu Santo. Doon na po'y kubian. Kinsa may kubian? Kini si Pastor Mitchell Bindilio, ang pastor sa Seventh-day Adventist Church nga didto magtagaw-taos di pulog, hook up ang iyang programa dinhi sa Balingasag sa Waikurat Radio FM. Tanawon ta. Unsay gisulti. Ang among giingon hit and run presentation ang iyang buhaton og makapabor ay purting atake. Pero og di makapabor, wa maminaw sa programa. Paminawan ta. Niya yang tagaw-taw. Atong balik ha, i-plaster na to ha, tanaw na to. Kay tanaw na to og Connected. He's connected. yeah, tanaw na to ha og kay atong i-plaster og tanaw na to og unsay giyaw-yaw niya. Atong i-plaster sa ang atong Andre kay para nga atong makuha ang Connected. okay. Yan na, atong paminawan na. Yan. Now, nilitak na mga kaigsunan, kagani, wag mo na ito na wata kadungog yun sa wali sa mga PBCM. Tungod lagi sa atong programa nga nagpiling ta mga kaigsunan sa may RRCY sa Polanco. Tuwa na. Magkabikil gani, wa na minaw. Pero og makapabor, naminaw. Unya, mga take, kung panalitan nga kining makapabor, moingon dayon siya, grabe labatibag yun. Pero og panalitan ko maghagit-hagit pag debate. O say prueba, nga moingon, ngano man nga kini, ngano sige man gyud ni og kining, gisige man gyud ni kining hisgutan sa programa sa mga ministros pagtulon ang PBCM, kini si Mitchell Bindilio. Tungod kay kung wala ka mo makabati sa programa ni Mitchell Bindilio, ang iyahana manghagit-hagit mangani nagdebate sa mga ministros pagtulon ang PBCM. Unsay iyang paibisag kinsa namo? Now. Ya, paminawan ta, now. Debate. Pwede man tamo ko pala itong oras doon sa stasyonan. Ang debate ko kuno muna ako doon sa radio road. Kaya may cross-examine, tanawin natin yung katag. Kung man ako ang sinuntuan ni Manny Pacquiao, let us be scattered. Let us be scattered. Unya namulong kas Pacquiao ara. Unya pangutada karon. Kay niingon, hulman ako. Unya kay para makitang katag. Kay para ma-cross-examine. Ikaw rin kabalog cross-examine. Ha? Mura man putag nanulti po ana nga ikaw nakasiguro na gyud kag ikaw ra maoy makatubag sa cross-examine. Unya ang imong kaatbang dili lugar mahibalo mo cross-examine. Tanaw na to karon og cross-examine man panalitan sampulan na to sa programa namo. Tanaw na to ang imong mga isyu og mudaog ka ba og mauna ang imong stand nga mauna imong gamiton sa mga ministro sa PBCM. Niya pa. Ako mismo gihagit kay mato pananiab. Doon naman sa ikuan kining ginsabi sa Bino pakigdebate kuno muna ako. Nadayo iyang kuan diri nga ako mismo iyang gihagit paminawon ta. Now Gikas, asa gikan si Tomas Dio niyo senior. Gikan ni Adelino iyo inyo. Mo'y amahan. Kinsa po inahan? Si Crescencia Dagok. O sa po na sila, mga espiritu po na.
Ano tumaga magkalayo ha, tumaga. Taka man lamang kagamit ang versikulo nga ikaw ray naon sa mabone. Ha? Inyo man ikumparer, o niya karon. Ato basaon, nga naman sa Isaiah 14 so. Oh. Nya. Emmanuel. Oh, nya, Okay. unsa man? Kana, ang iyang hagit nako, unya kana. Atong sampulan, summarize na to, kadaghan na mo na nga gipahayag. Ang iyang supak, uban niya nga mga isyo, ningon siya, asa gikan ng Espiritu Santo? Gikan sa langit. Samtang si Tomas Yuinyo gikan sa San Antonio, saan Misamis Oriental mitungha, ang pangutana. Sa dapit sa atong Ginoong wara ba gini mo na dipinsahe raba bindilyo. Kanang giingon diha nga naa diha na nitungha si Master ang Espiritu Santo gipamatud-an namo San Antonio saan Misamis Oriental. Asa gikan Espiritu Santo matupay langit. Ang pangutana kun atong padayon na asa sa langit. Ang pangutana kay gikan man kuno sa langit. Si Tomas Yuinyo asa gikan. Di kuno kapasar. Ngano si Tomas Yuinyo di man langit mitungha. Diha man siya nilutaw San Antonio saan Misamis Oriental kay natawo man siya. Pangutana. Si Kristo sa pinasugdan. Isummarize nako. Si Kristo sa pinasugdan unsa siya? Espiritu baya bindilyo. Take note. Kung naglantaw ka sa amo, ulantaw ka sa YouTube. Take note, diya sa nakasulat sa 1 Pedro Kapitulo 1, versikulo 10, og hangtod 11. Di ba ang Espiritu ni Kristo didto sa mga propeta sa ilang pagpanagna? Ang pangutana karon kay si Kristo Espiritu man nga didto sa mga propeta sa panahon sa ilang pagpanagna. Sa Juan 17, versikulo 5, diha na siya wa patukurang kalibutan. Karon, dinhi na. Si Kristo pinasugdan unsa? Nagbatog materyal lawas? Wala. Ana na. Wala ba kamutubagan eh? Unya kay wa man siya magbaton og lawas sa pinasugdan kauban siya sa pagbuhat sa kalibutan. Wa pa buhat ang kalibutan. Naa na ang atong Ginoong Kristo. Mao nang mabasa sa Juan 1:1 sa sinugdan mong pulong ang pulong uban sa Dios og Dios ang pulong hangtod sa bersikulo 2. Sa kapitulo 14 nagpakatao ang pulong sa Dios nga kana mao ang atong Ginoong Kristo katubanan. Unsa sa pinasugdan? Di ba espiritu? Karon kay espiritu man kanos si Kristo nagbaton og material nga lawas. Kanara, gidipinsan ba nimo na? Katong imong gingon nga nagibasa Emmanuel, Isaiah 7:14 og Isaiah 9:6. Magkatuman, Mateo 1:18 hangtod 23. Pag-abot sa tukmang panahon, gianak na tao siyang babae, na tao ilalom sa kasuwan, Galacia 4:4. Pangutana, kanos si Kristo nakabatong material nga lawas? Didto na nga ang atong Ginoong Kristo gianak na ni Maria. Natuma na ang gitagna sa Isaiah 9:6 o Isaiah 7:14. Asa gikan si Kristo kung si Kristo pasultion. Juan 6:51. Di ba gikas langit? Ako maong buhing tinapay nga nanaaw gikas langit. Karon, kay siya man ang buhing tinapay nga nanaaw gikan sa langit. Nganong pagkatao ni Kristo, didto man lagi siya natao sa Bethlehem Efrata, sa yuta sa Judea, sa atong mabasa sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 1 hangtod 6. Pangutana, asa man si Kristo po natao bidilyo? Dito sa langit o dinis yuta? Pataka-taka, kamalag atake sa mga ministro mo, lagi na. Mga takitas mga ministro sa BCM, ayuhang makaigo ka. Na, tanawa, unya, kumote, binopakig debate ko rin ako makarayo. Bekin eh. Si Tomas Yuinyo, kinsay inahan. Si Abilino Eugenio, og ingon man, si Crescencia Dagok Eugenio. Unya, Espiritu Santo dena. Unya, pangutana karon, kinsa man pod ang gitawag nga kining ang atong Ginoong Kristo ang nag-anak niya. Di ba Maria? Karon asa sa gikan sa langit. Juan 3:16 gipadala siya. Una kay gipadala asa gikan sa Kristo. Gikas langit ang pangutana pagkatao. Asa na tao sa langit o dinis yuta? Naog kanay dibatihan na mawawan ka. Manghilamos kas kawawon. Ambot lang ug unsay dangatan ni Bindilyo. Pirmahan sayop nga nagpamatod ang PBCM nga ang Espiritu Santo Tomas Yuinyo kay Espiritu Santo 1 Pedro 1:12 gikas langit. Asa gikan Espiritu Santo? Gikan kuno sa langit. Ang pangutana asa po gikas Kristo Bindilyo? Gikas langit. Pangutana asa na taos Kristo? Asa sa Maria naglakaw-lakaw didto sa langit? Katawaan ba ya kana? Katawaan kana sa mga relihiyosong grupo. Ha? Sa mga nasayod sa kasaysayan sa pagkatao ni Kristo. O sa hinungdan, daghang magdadala gitar,
Dagan ang manaygon, ngano, gididikar sa pagkatao sa atong Ginoo Kristo. Asa sila na naygon din sa yuta, wa dito sa langit, ngano, nasayod sila, nga dinis Kristo, gianak si Kristo, dinis sa yuta, wala sa langit. Unya, ingon ana deng matang sa stand, nga ikaw maningil sa mga ministro sa BCM, mangahas pag debate, dabig ka na debatihan ako tikangkang ka. Tikangkang ang imong rason. Prangka nga pag-istorya, dili magyunaingon sa pastilan. Bago pa ninyo nabati ang iyang paglitok sa kungalan ng hagit og debate. Pero unsa may iyang gibuhat, kung amo ganing masapon sa programa niya, ay wa ko naminaw. Sa programa sa mga ministro sa BCM, daghan ra ba kag utang namo. Utang dili sa dili sa kwarta, kundi utang sa imong mga rason nga kami nangutanan nimo, di ka mo tubag. Pero sa among programa, ang imong mga gibuheng isyo, among gitubag. Pero ang amo, imo bang gihatagag pagtagad? Wala. Ha? Kini gitubag nimo ni. Kini gitubag nimo ni. Imo bang nagamit ang imong 38 ka bersyon? Imo na baya? Ikaw baya nang hinambog ka na? Ikaw ba yan ang hinambog bayani di ra ba kami? Ha? Kami wa magino mag-ingon, daga mga referensya among gamiton, apil ang inyong mga basahon. Pero ang inyong mga basahon, giihap man namo na, ingon nga amo na nga gipanghinambog sa kahanginan, wala. Ngano? Bisan pag usara ka buok libro ang imong hawiran, usara ka buok translation ang imong gihawiran. Pag ang imo ganing rason takilid, bakuti ka. Bisan usara ka translation ang gamiton. Bisa pag-usap pagka-translation, ang gamiton sa discuss, yabo ang kaatbang mo og di mag-ayos rason. Inanara atong paminawan pila ang iya kunong version sa Biblia, translation nas balay gitaguan. No? Iksoon tuganan ta mo, 38 ka version ang Biblia nakos balay. 38 ka version ang Biblia nakos balay. Besan pag kaduhaon i-times to pa nimo ng 38 ka version ni Bos Biblia nas balay pangutana, ni daog ka ba? Kanara. Nakapabor ka ba? Si Benilio di ko nakapabor. Muna giingon nga, ambot ka si Benilio, makatulog ba ka si Benilio sa iya pagunahon na? Muna kuana Benilio kanang pangutana tubaga. Kay maumigo na ang pangutana. Kana muna giingon nga, makatulog ba ka ni si Benilio? Kay kun kami, matay katulgan na mo na. Buti pasabot, di namo katulgan ang mga isyu, ang imong mga isyong gibuhian, mo na giingon na mo, di ginamo katulgan. Ngayon dili katulgan. Mag-research man mi sa iyahang mga gipang buhiang isyu. Ha? Ngano amo man na nga tun-an, unsaon na mo karon kanang iyang gisulti, asa dapit ang buslot. Pero pagpaminaw pa lang namo, kita ng buslot. Kita ng buslot. Kita na. Pananglitan karon, aktual. Ang balingasag baya nga programa, hook up pa na siya programa sa Dipolog City. Magsugod ang iyang programa alas 7, muhuman alas 8. Unya paghuman anak karon tubagon dayon ni Reverend dayon og kaubas mga ministro ang iyang mga isyu. Ang uban nga di matubag dinhi nato Dados Villanueva, ang uban sa ubang istasyonan di naatay programa. Kanara. Unya ang pangutana karon, kinira, do na kay 38 ka bersyon nga naa sa imong balay. Mukuha tag sample nga dili niya kayang dipinsahan. Butang ko pa ng litan. Ang iyang giingon, siya ra mismo ha, siya ra nagsulti, nga matod pa niya ang muhusgar og mo desisyon. Katong mga listeners nga naminaw, maoy mo desisyon, kinsay nakapabor, o kinsay naalkansi, o kinsay takilid, o kinsay maayong barog sa ilahang, sa stand sa ilahang mga pagpamatuon. Di ba ikaw rin nagsulti? Na, atong paminawan unsay imong gisulti ngadto mga listeners. Now, So, dili nato na tagapata, dili kay nato na tagaan og importansya kay ang ilaragod mga kaigsuonan ani mao ragod niya ilagong gustong i-justify nga magminyo lang ang Espiritu Santo. Nga mo na nga kamo may nagpaminaw mga igala, kamo may magtimbang-timbang o kamo po'y mahatag desisyon, nara ninyo na mutuog. nana, kara lang gani, gipanubagan man na, pipila ka mga porsyon, kana inana nga kay apil man na sa iyang atake. Ang amo lang gikuang punto, ang giingon, nga matod pa ni Mitchell Bendelio, kamong nagsunod, kamong naminaw, kamoy mo desisyon,
kung kinsay nakapabor o kinsay naalkanse, dabe karon ang iyang gikasuk-an kay doon na may naminaw. Niya, paminawon ta. Niya, paminawon ta og unsay nasaksihan. Sa katong nagsunod sa programa og sa mua. Niya. Good is, Pastor. Namati ko sa oras sa PBCM o sa daybati kaniha. Para na ko, Pastor, as listener, murag takilid gyud kayo imo kahimtang og sa boxing pa, sige kalag panuntok pero walay puntos. Maura na ako namatikdan. Salamat sa salamat sa pulangkon ni. Salamat kayo. No, okay Ana, na. bisag di alam ta kutob. Unsay desisyon sa naminaw? Sa akong paminaw nimo, pastor. Takilid gid ang imong kahimtang, lisod gid ang kahimtang nimo. Kung sa boxing pa sige lang kag panungtok, way igo. Sa ato pa barag-barag ang agi. Unya Bendilio, wala ka maulo na Bendilio. Oh. Na? Pag ingon nga wala mahulaw, tanawa ra sige nakapaninglan sa kaubang ministro. Brother Warlito Sabit. Niya pag abot na karon unsa may gisulti. Ako nang paninglon. Kinira. Ang giingon ni Brother Warlito kaganiya, may pod kay makatulog si Mitchell Bendilio pod ani pod. May pod kay makatulog siya. Ang pangutana bitaw kinira. Kanang giingon na may pod makatulog. Ang among giingon tubaga kuno na, ikaw ra ba yay nagyaw-yaw? Pananglitan kini, nga di na, bali na gyud ni bisag unsaon, oy. Bali na gyud ni bisag unsaon. Ang ilang giingon nga matod pa na niya, wala kuno mag-claim, wala kuno'y mabasa, nga si Mrs. White, nag-claim nga siya propita. Pero og atong, aninaw, og atong susihon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Sa nakasulat sa balaang kasulatan, bisan pagdiingon, nga walay mabasa kuno nga si Mrs. White kuno nag-angkon nga siya propeta na atong paminawa na nao. Tanawa, ini religious, ini preachers, nga makapamatuod mo, nga dunay basahon, nga si Mrs. White, nag-angkon nga siya propeta. Unya, karon pangutana, giingon bitaw namo, kinsa maning basahon, ning giingon gikan sa kasing-kasing. Basahon ni dili. Kapila bitaw, kapila, tubagon raguna, ang amo akinira, gamay ra kay among gipangayo. Basahon ba ninyo ni dili? Basahon ni dili. Ang pangutana, kinsa ning basahon? Gikan sa kasing-kasing, sinulat ni Mrs. White. Ha? Ang giingon diha nga si Mrs. White, punto lang atong dakpon. Giingon, naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko nga mga gasas Espiritu Santo. Mga apostolis, mga manalagna, mga magwawali, mga pastor, ug mga magtutudlo ang mga giingon ang mga Adventista nagtuo. Nana, unsay gituohan sa Adventista? Nagtuo nga si Ellen G. White, adunay gasa sa pagpanagna. Apan ang iyang kinabuhi og pag-alagad, naghatag og, unsa man, og kamatuoran sa ubang mga gasa usab. Dili ikatingala di ay, nga wala niya ipakutob pagpaila sa iyang buluhaton, sa pagkamanalagna lamang. Nagsulat siya kaniadto, ang sulat, ang akong buluhaton. Unsay giingon? Nga nagsulat si Mrs. White kaniadto, nga matod pa ni Mrs. White ang akong buluhaton, nagalakip sa buhat sa usa ka manalagna. Unsa man na? Na may sinulat nga matod pa ang akong mga sinulat nagalakip sa usa ka buhat sa manalagna. Kinsa may nagsulat na? Nga akong buluhaton nagalakip sa usa ka buluhaton sa usa ka manalagna. Nya unsa man na? Wala di na. Unya ang mga Adventista nagtuo nga si Mrs. White nakabaton og hiyas sa pagpanagna. Ang pangutana, kung nagtuo nga nakabatog hiyas sa pagpanagna, di managna, di propeta. Og yun. Kay managna man. Mao na kapangutana ta. Adventista magika tinuod Bendilio o dili? Ambot kini si Bendilio nga wa man motunong sa ilahang kasabutan. Ngani sa nakasulat sa ilahang lagda, wala man makatuman sa maong ilang gipanumpaan. Mao na. Nga panumpa ba nga ako mag-SDE ko, ako mag-Adventista ko, o mag-pastor ko. Sa tarang pastor, ikaw ra po hilabtunon kayo sa pagkakaroon. Mao gyud. Ha? Ikaw ra hilabtunon kayo, di tanawa di puliki ka. Tanawa di kalupiti ka. Ha? Niya karon tanawon ta, kinsa man ang basahon.
ang mga Adventista nagtuo nga si Mrs. White nakabaton og gasa og hiya sa pagpanagna. Litra por litra mabasa. Inyo ra gyapong basahon. Sa lagda sa pagtuon sa Biblia pahina 60 og pahina 61 sa numero sa pagtulunan 23 sa numero 9 nga pangutana, isugod nato sa numero 8 nga pangutana og numero 8 tubag, numero 9 pangutana, numero 9 pod nga tubag. Paliw pagbasa Brad Jisrael. Kana, sige. Sa bersikulo, sa kana ilang kuan sa sitas pa, diya sa atoa. Kay sa bersikulo kaganiya, gibasa nato sa nakasulat, tinimplahan og asin, Kolosas 4:6. Pero diha sa basahon, sa giingon, sa lagda, sa pagtuon sa Biblia, pagtulunan 23, sa pangutana 8, pangutana 9, tubag 8, tubag 9, tanawon ta, og unsay gituuhan sa mga ato mga kahigsunan o kahigalaan nga mga Adventista nga kuan og tan-aw na to og wa ba musukwahi si Mr. Bindilio. Sige. Niya sa 9, pangutana. Ang hiya sa pagpanagna gipailabas sa mga Adventista del Séptimo Día. Oh, na gipangutana. Giingon sa bersikulo akin kini ba sa numero pangpangutana 8 isugod. Niya. Unsay giingon mahitungod sa pagpamatuod ni Hesus. Tubag, bugna 19:10. Ang espiritu sa tagna busa ang katapusang iglesia kinahanglan adunay manalagna. Busa ang katapusang iglesia kinahanglan mabutangag manalagna. Karon, kinsa ang katapusang iglesia o kinsa usab ang nakabatog hiya sa pagpanagna? 9 ato masa magbalik. Ang hiyas sa pagpanagna gipaila sa mga Adventista del Gipangutana, gipaila ba? Gi. Oo, gipaila. Sige. Oo, si Mrs. Ellen G. White giila nga nakadawat niining hiyasa ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin niya kanato. Nagdala sa matuod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia. Usa ka matuod nga manalagna. Tuana, unsay giingon? Ang mga Adventista del Séptimo Día nagtuo nga si Mrs. White nakadawat ning hiyasa ang iyang daghang mga sinulat nga gibilin niya kanato nagdala sa matuod nga ilhanan nga gibutang sa Biblia usa ka matuod nga manalagna. Di na misti litra por litrang mangita ka nga moingon si Mrs. White ako propeta. Kay kun pananglitan nga Justos Bindilio nga wala mag-claim si Mrs. White nga siya propeta, question. Nagbuot-buot ra di ang mga Adventista nga si Mrs. White nakabatog hiya sa pagpanagna. O na kay nakabaton maghiyas pagpanagna, di naka makabatog hiyas pagpanagna, kundi ka manalagna. Mao gyud. Ha? Butang ko pananglitan ang mga manalagna o propeta nga naas Biblia. Gibutang nga sila manalagna. Kay sila nanagna man. Unya si Mrs. White kay giilaman nga siya propeta lagi as nakabatog hiyas pagpanagna Mitchell Bindilio, kay ang hiyas niya sa pagpanagna di naa siya na linyas mga propeta. Na tanawa lagi, bisag unsaon palagi nimo nagawas. Mao na nga, dili nimo kaya nga dipinsahan. Unsaon magulis Bindilio, mga kagisunan nga mura manig algukoy bitaw nga lalaig bangag. Merita og sukuldagan ba na inong talang. Kining agukoy magugbatasan ana. Naman nagpuyo sa bunbon, magbangag man na unya og sa diya masakpan nimo na sa siyang bangag makagawas gani siya, maunhan nimo sa dol siyang bangag, moadto na sa unahan layo. Magkot-kot na po na ditong laing bangag, dito na po na sa suksok. Amo nas Bindilio. Iyang kinaya. Karon, wala naman tay oras. Wala naman tay oras ang ato ang paningil, ang ato lang gibalik ang atong mga paningil dito siya ha. Ingon nga atong paminawan ang iyang pong programa diya sa Balingasag, Hook Up. Og ang iyang programa po dito sa gibalhinan niya sa Dipolog. Tan-aw na to kay nagsige ra man gyapon sa pangatake sa mga ministros pagtulon ang PBCM. Unsay kasulti nimo Brad Warlito Panapos? Ay mo na giingon nga wa gud mahimo si Bindilio sa og pangutana di gud katubag. Nahurot na lang ang pangutana sa maong version. Di gyud saon pa sa maong pagpahayag niya. Brad Rome, unsay imo ikasulti Brad Rome Panapos? Kinino si Bindilio, may paikulon ni Bindilio kay mapuslan pa kontra sa iyang mga katarungan nga wagi kapuslanan. Sakto, kana unsay imo ikasulti Brad Israel? Kung aduna pa buhay pa si Ellen G. White, gitangtang dugay na gitangtang si Mitchell Bindilio. Ngano? Kay siya nga nagdala sa ngalan pagtulunan SDA, ang yang manalagna wagid niya ila.
Sa ato pa, muna giingon ni Brad Warlito, kaubang ministro, ang giingon ni Bendilio, wag ginahimo. Wag yun niya mo ka ng iya mga bersyon. No gyud. O niya, si Brad Romy po, niingon nga, may paikulon kaya puslan, pero ang rason ni Bendilio, di kapuslan. Kaya nga nung magpulos pang iyang rason, na kaya niyang tubagon. Si Brad Jisrael po, nag-ingon, nga matod pa niya, kung naapas Mrs. White, gitangtang nga nis pagkapastor, tinuod man nga no, sa tanan nga pastor, sa tanan nga na membro sa Adventista del Séptimo Dia, ikaw ray dili mo angkon nga ako propeta? Dihara, kanara. Unya sa diyang imong gilabtan ang PBCM, sa diyang gipaninglan ka propeta ba kung dili, nganong di ko nimo dipinsahan? Kanara. Maura na, napas Mrs. White. Swerte lang, kay wala si Mrs. White. Ana ra nga sistema. Busa mga kaigalanong, mga kaigsunan, kamo nga nagsunod sa among programa, ayaw mo tao mo katingala. Sa among gibuhian nga mga isyu sa kahanginan, tungod kay doon na lamig gitubag. Kung wala pa po namuhi si Mitchell Bendilio sa iyang mga isyu, way tubag nga nahitabo. Sa tanan nga mga SDA, nga nagsunod sa among programa,